Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMM. Ang atong takna untob alas 12 sa iyong kaudhon. Mga igsuon, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyano sab sa kahanginan. Hinigyapon ang ubos niyong alagad, no, si Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Maugya po'y makiguban kaninyo sa mong tulumanon. O gaya mo katingala nga ipalahi nato karon ang atong background. Ato ning gituyo para dilipod mo ba masumhan ni atong background nga kanunay nang ipalik-balik. Mga ikala, mga tinahod nga tigpaminaw, mo diretso dayon ta sa pagpanayon sa atong tema nga wala pa nato gidali-dali og human. Ang mahitungod sa pagyukbo, no, atubangan sa mga imahin kun mga ribulto. Sayod ta nga dili daghan ang nagahimo og mga tulumanon nga sama niini. Kini ba o ang paghatag og mga katinawan may labot na sa atong pagtuo? Siguro ang uban wala pod gitawag ni ini nga buhat. Inoon ang simbahan gipanag-ingmang yun ni sa usa ka lawas, no? O ang iglesia nga gitukod ni Kristo gipanag-ing sa usa ka lawas. Nga diya sa lawas anaay ulo, na ay kamot, na ay tiil, na ay tiyan. Managlahi ang gimbuhaton sa usag-usak. Lahi ang trabaho sa ulo, sa kamot, sa tiyan, ug sa tiil. Pero nag-alagad ra sa usakalawas. Inganano sab ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo. Usara kini kalawas, nga gitawag og iglesia, unya matag sakop, bahin adunay iyang tahas ng gihuptan. O usa sa tahas sa maong simbahan, maugayod kining pagtubag o paghatag og mga tinawan milabot na sa pagtuo. Nahinumdum ko sa giasoy sa atong giilanga unang gipili ni Kristo nga mahimong executive minister, no, si Saint Peter. Nainumdum ko sa iyang giingon sa 1 Pedro 5.13 nga kinanglan andam ka mo sa pagtubag ang bisan kinsa. Nga mangutana ka ninyo mahitungod sa inyong paglaom o mahitungod sa inyong pagtuo. O kana atong giisip, atong gihuna-huna, nga kanang atong mga tubag nga gihimo sa atong pagtuo kung dunay mangutana ka nato, giisip nato ng kahayag. Mauman nga kining tulumanon at yung hinganlan o ang kahayag sa pagtuong Katoliko.
ug nganong Katoliko tungod kay sa ato nang giingon ninyo, ang tinuhuan ni Kristo ipalukop man sa tibuok kalibutan o universal. Mao nga natawag o nahinganlan usab kini siya labi na sa atong panahon o iglesia makailapon o sa laing pagtawag, Iglesia Katolika. Mga ikala mga igsuon, mga ginikanan, mga tinahod nga digbaminaw, ang nibiyaan na ito, no, ang hinumduman ako nga katapusan nga naisgutan na ito sa miaging tuluman nun, nga itong gikutlo ang mabasa na ito sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 46, nga 247, nga gigamit na ito sa paghatag o kakayag o katinawan, may labot na sa kanabang atong simba o pagyukbo nga wala magpasabot o pagpakadiyos. Nga atong giingon din hinga, ana ay pagsimba basis Biblia nga dili pagpakadiyos. O nga nung ato nang gikutlo kay maulagi ang atong mga igsuon nga nahimulag, ang ilag yung pangitao na ito, ang ilag yung kanabang gusto nga himuon na ito natong mga Katoliko, kung mutubag ta nila, muhatag ta nila katinawan, gusto sila nga kanag yung naitikstus Biblia. Hinoon sa atong pagtuong Katoliko, wala man ta magtudlo nga kanag yung nasulat, no? Kay sa atong pagtuong Katoliko, gitudloan ta nga nagtuo ta sa Biblia, o kung wala giklaro sa Biblia, letra por letra, naa sa apostolic tradition. Kadtong mga kamatuuran nga gihimo ni adto sa mga unang Kristohanon, mga apostol, nga wala na nahisulat diha letra por letra sa Biblia. Kaya nag-ingon man si San Juan diha sa Kapitulo 21, versikulo 25, nga dili ang tanan na sulat. O gamato usab ni San Pablo de 2 Tesalonica 2:15 nga huptin ninyo o barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gikatulo kaninyo pinaagi guwali nga binaba ug sa sulat. So matud pa ni San Pablo sumaong pamulong, no, 2 Tesalonica 2:15, dili di ay kay ang nasulat lang, naay gibinaba na lang. Ngano man kay sa ako nang giingon ninyo sa Juan 21:25 na manggiwala na masuwat. Nyalang-alang ginatutuhuan nga tinuod man. Kaya dili mang kamatuuran, dili tanang kamatuuran na suwat. Bisan manggani sa atong mga history kasaysayan, daghang nahitabo sa atong kasaysayan nga wala na diri sa Biblia sa mapananglit sa hitabo kaaginhong istorya sa kinabuhi ni Rizal. Wala man sa Biblia. Pero tinuod. Di ba? Katong nahitabo sa Dark Ages, sa Inquisition, sa katong about sa Crusades, no? Itong mga dili maayo usab nga nahitabo sa Crusades, no? Tinuod nga mga panghitabo pero wala sa Biblia. Muna nga ang Katoliko nga baruganan, dili gyud mo tudlo nga kanarang naa sa Biblia. Pero isip pa apologies, no, isip Katoliko nga nagtuon po sa Biblia, kinahanglan ato pong ishare ninyo, ipaambit ang mga tudling sa Biblia nga atong gituhuan nga gigamit sa atong pagtuong Katoliko paghatag og mga katinawan. Kaysa ato na laging giingon ninyo ang paghatag og katinawan, kahayag na siya, no? Kahayag sa atong pagtuong Katoliko. Usa po na siya kapag paila nga ang simbahan ay higugma gayod kanatong mga nangita sa kamatuuran. Mao man yun ay trabaho sa simbahan, no, nga ipaiwag, no, ipasundayag ang kahayag, no. So ang mga tubag usana na sa kahayag, kay ang tao mangita magyug tubag, no. So ang mga tudlings Biblia nga atong gituhuan nga gigamit sa atong pagtuo sa paghatag og katinawan ato usab nga kutloon. O kining sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 46, nga 247, klaro manggug kaayo din hi mga igsuon, nga si Hari Nabucodonosor, misimba ngadto kang Daniel. Si Hari Nabucodonosor, mihapa pagali
sa yuta ug misimba kang Daniel. Ato ra gunay nga basahon. Daniel 2:46 nga 2:47. Unya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta ug misimba kang Daniel ug misugo nga halaran siyag insenso. Miingon ang Hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. Ug Ginoo siya sa mga hari ug tigpadayag sa mga tinago kay nakahimo ka man sa pagsaysay niining maong tinago. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga igsoon, nganong ato ning gisubli sa pagpadayon nato sa maong tema nga wa pamahuman? Ato ning gisubli kay kini klaro kay ni siya, no? Sa ako nang giingon ninyo, duha man ni kaklase ning kini bang pagtulon-an nga atong dawaton, no? Kato akong giingon ninyo, kung dili gani explicit, litra por litra, gipasabot. Nya kini, dili ni siya implicit. Explicit gyud, litra por litra gyud, mabasa sulod sa Biblia. Nga anaa di ay pagsimba, nga dili pagpakadiyos. Ug ngani nga at, nganong ato ning gisubli karon sa pagpadayon, ay hata mo atus unahan, kay kinahanglan ato pong tukion, no? Ang posible pod nga reaksyon, posible pod nga matawag po nato ni siya kung sa debate pa, rebuttal, no? No? Kaya nana mang yun na, kanang mo cross-examine gali itag pagtuo, kinahanglan i-appeal po nato pagtuki, pag-discuss, ang rebuttal sa dili mo tuo ana atong gituhuan, no? To be fair po, no? Para po ma-detalye yun ang maong issue, no? Kay sa tulumanon ni Veritas, gusto nato nga wala gintay tabunan, no? Gusto nato nga ugunsa nang mga hulungihong, unsa nang mga negative mahitungod sa atong pagtuo, ato nang tukion. Kay kahayag lagi, no? So kung wala ta kasabot, meaning naatas kangitngit. Kinahanglan ipasundayag ang kahayag. Kung gikinahanglan ang katinawan, kung gikinahanglan ang tubag, kinahanglan ato yung ipakita. Ang rebuttal manggod ni ini, no? Ang pagsupak nga posible nga himuon sa uban, no? Nga ako po ning yung nadunggan gikan sa ubang mga tinuhuan mo, ingon sila, Veritas. Kana si Hari Nabucodonosor diha nga mihapa sa yuta og misimba kang Daniel, nasayop man na siya sa iyang gibuhat. Ngano man? Di man nga kana si Hari Nabucodonosor, usa na siya kapagano, no? Usa na siya kapagano. So kung moingon gikagpagano ang mga buhat ana, dili maayo o dautan. Dili Diyos nun. Oh, maunay rebuttal, maunay silbing al-contra, oh, atbang nga argumento nga posibleng himuon sa pikas. Ug ako po nang nahibawaan yun, kikan nila. Niadto pa. Gani, nasubli kahapon sa plaza kaya nahisgutan po ni. Unsa may atong tubag ni anak? Well, impartial ako na ni mahisgutan sa miaging Domingo. Nga kung maghisgot gay tagpagano o maghisgot tagdautang tao, ato yung itanom sa tungunahuna nga dili biya puntanan. Dili biya puntanan nga buhaton sa usa ka dautang tao o gibuhat sa usa ka dautang tao o usa ka pagano, puros na lang yun dautan o puros na lang yun sayop. Di ba? Kay bisan sa atong balay, sa atong pamilya, o bisan manggali diya sa atong gobyerno, nga doon na po yung mga politiko nga kanabang ingno nato dili maayo, apan dili biya ta magkaingon nga tanan nilang gibuhat, puros na lang yung dautan, no? Naapoy maayo. Maura usab na sa isyo kung maghisgota, no? Sa kinaiya ni Hari Nabucodonosor. Dili dayon nato pud ingnon nga tanan na lang yung gibuhat o naashuna-huna ni Nabucodonosor, puros dautan o puros sayop, no? Ngano man, kay kung atong nasabtan pag-ayo ang mga sitas nga atong gibasa, sakto baya ang naashuna-huna ni Nabucodonosor ni aning higayuna? Ngano man, ato ra gung usbunog basa dayon sabto nato pag-ayo. Giingon din hi sa maong bersikulo, Daniel 2:46 nga 2:47. Unya si Hari Nabucodonosor
mihapa sa yuta og misimba kang Daniel og misugo nga halaran siyag insenso. Mingon ang hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios, o Ginoo siya sa mga hari og tigpadayag sa mga tinago kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tinago. Dinhi ang hunahuna ni ni Nabucodonosor mahitungod kang Daniel dili Dios. Sa laing pagkaistorya, wala magtuo si Nabucodonosor nga si Daniel nga iyang gisimba o giyukbuan Dios. Di ba? No? Akong klaroho na, giingon diri sa versikulo 47. Daniel, no? Matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. So, kinsa maning Dios nga gituhuan, no, ni Nabucodonosor? Si Daniel ba? Dili. Ang gituhuan niyang Dios mao ang Dios ni Daniel. Wa siya moingon nga, Daniel, ikaw maoy akong Dios, mao na nga ni simba ko nimo. Dili na maoy gi pahayag o gisulti dinhi sa hari nga maos Nabucodonosor. Ang giingon niya dinhi nga Dios, giingnan niya si Daniel, Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. Ginoo siya sa mga hari og tigpadayag sa mga tinago, kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tinago. So klaro kaayo nga ang una-huna ni Hari Nabucodonosor ni ining higayuna, wala siya masayop. Ngano man? Kay wala man siya mag-ila nga si Daniel mao ay Dios. Ang gituhuan niyang Dios ni ining puntuha karon nga atong gibasa nga mga tudlings Biblia, ang Dios mao ang tinuod nga Dios nga Dios ni Daniel. So kining giingon diri sa bersikulo 46 nga si Nabucodonosor misimba kang Daniel, atong masabot nga dili gyud ni pagsimba nga pagpakadios, no, mga tinahod nga tigpaminaw, mga higala, mga ginikanan. So mao ni ang prueba nato, usa nga klaro nga sa ako nang giingon ninyo explicit, dili kay implicit lang nga gipasabot lang, no, explicit yun, mabasa litra por litra nga naagyoy simba nga dili pagpakadios. Na importante man nga bahin sa atong explanation, no, kahayag sa pagtuong Katoliko kay niya naman taron sa pagpabarog nga atong gisuportaan nga wa gid ta masayop nga sakto gyud ang huna-huna nato sa tinuhoang Katoliko nga naay pagsimba o yukbo nga dili pagpakadios. Unya, nahinumdumo atong sa Genesis gani, Kapitulo 37, versikulo 7 nga tus 9. No? Genesis Kapitulo 37, versikulo 7 nga tus 9. Nga naghisgot nga dunay yukbo diha, nga di lang nako basahaw no gusto, parang di kay ta mo taas ug ayo ni ining pagrecap na to gamay. Importante man ni sa paghatag ug gatinawan. Nga ang yukbo didto, no, nga kadtong yukbo sa mga binugkos ni Jose, ang binugkos ni Jose giyukboan sa mga binugkos sa iyang igsoon. Nga ang pulong yukbo atong gisubay sa Grego, dili sa Grego, sa Hebreo, kay Old Testament man eh. Atong nakita nga kining yukbo sa Genesis 37 ang sa Hebreo word ani syakah. Nga matud pa sa mga nagtuon aning Biblia, no, batid aning Biblia, kanang syaka literally sa atong English nga hubad ana worship o simba. Mao ni manggod ang gihimo natong kapasikaranan nga kana laging simba dili sabton sa tanang higayon nga pagpakadios. Di ba?
So mo na ang pag balik lantaw na to sa isgutan nga isip dugang suporta sa gisgutan na to si Daniel 2:46 nga 2:47 nga naagyo'y simba nga dili pagbaga Dios. So mao na nga atong sublion tong gipahayag sa Isaiah 5:13 tungod manggod sa inyong kakulang sa kahibalo nang abihag kamo o nang anod-anod kamo. Tinuod kaysa ako nang gingon ninyo nga niadto sa dihang nagkulang ang akong kahibalo, no? Wala ako kahibalo sa mga detalyeng tubag sa katuloy ko na anod magyudon ta ako, no? Hapit magyudon ako biyae ang akong pagkatuloy ko niadto, hapit ko maiglesia ni Kristo nga kanang iglesia ni Kristo nga nagsugod sa niadtong 1914. Nya wa pud tumadayon kay sa dihang nakat-on pud ko sa kanang tinuhuan nga lahi pod nga gitawag pod og Worldwide Church of God. Akong gitandi ang Iglesia ni Kristo og Church of God nga katong Church of God founded by Herbert Armstrong. Mas mutuo mahinoon pod ko atong Church of God. Nya kana ra bang mga tinuhuan na puro ra mabasa sa Biblia ng ilang mga ngalan sa pundok. Okay, kanang Iglesia ni Kristo mabasa sa Roma 16:16. Buhat 20:28 sa Lamsa version. Katupong Church of God mabasa po sa Biblia. Nasa 1 Corinto 1:2. Oh, napatoy lain pag gani pod. So, kanang akong balhinan unta ani adto puros na mabasa litra po litra sa Biblia. Pero lahi lag interpretasyon na sulat sa Biblia. Kay katong Church of God nga ako pod untang balhinan mutuo man nga si Kristo Dios. Nya kanang iglesia ni Kristo nga nagsugod niya itong 1914 dili man Dios si Kristo. So, pero parihas ang mga ngalan mabasa sa Lord Biblia. Tukat the story ana no mga igsoon nga atong ideya, dili nato himo ang basihan nga kumo magdalagal is ngalan nga tinuod nga naas Biblia mutuo dainta. No, parihas ra gyud na sa kanagaling kwarta. Kanang kwarta dili man dainta mutuo nga tinuod na gawas kung makita nato ang mga timaan sa matuod nga kwarta nga naa diha anang kwarta nga imong gahuwiran. Kay kung ang imong tan-aon ang name tag ra, no, ang sipra ra, di nimo tan-aon ang timaan na mabiktima ka ana nga makadawat kag sukli dia ug mopalit ka. Suklian nimo dia imong sweldo, chicken nimo, pag tan-aon nimo sukli wa nimo hilnga, basig na ay fake ana. Unya kana ra bang fake? Sakto ra ba nang name tag? Maupong kolor, mao gyud. Oh. So unsaon nato pagtino nga tinuod yun na, dili lang kay sipra mo'y tinood, ang kanag yung gisiprahan o gibutangag na yung tag, tinood yun. Nahilngon ni mo. Kana po, no, mo po na. Kanang Iglesia ni Kristo o kanang Church of God nga lahilahi na nga pundok, lahilahi o founder, atong hilngon ang mga credentials nila, ang mga kanabang kinaiya nila. Unag yun nga atong tanahon, kung kanang Iglesiahan ni Kristo o kanang iglesiaha sa Diyos nga nag-angkon, nagsugod ba na niya itong pagsugod ni Kristo niya itong 33 AD? Unang siglo. Kaya pinakauna na siyang ilhanan o timaan. Sama sa kwarta, makita ba? Kamu kahibalo man siguro maon siya mga ilhanan niya sa tinuod nga kwarta, no? Kay ang pagkatinuod good sa usa ka kwarta, wala na siya magbasi sa litra lang o sa name tag. Kundili, nagbasi na siya sa kinatibukan, dili lang kay name tag. So, kanang iglesia ni Kristo, unsao man ato pag-ilang nga kanang iglesia ni Kristo sa Biblia, maon ang iglesia ni Kristo sa atong panahon ron gipasakupan, di ba? Mao ni siya importante. Unang-una, atong itanom sa atong huna-huna, dili na to uwadon kung kanus ang nagsugod ng iglesia ni Kristo diya sulod sa Biblia. Kanus ang managsugod be? Niadtong unang siglo, 33 AD. Oh. So kung kanang iglesia ni Kristo ninyo, nagipasakupan o iglesia sa Diyos, nagsugod yun na dito niadtong pagsugod ni Kristo, unya, makaingon ta, tinuod na ang iglesia ni Kristo, tinuod na ang iglesia sa Diyos. Pero kung dili gali na siya ka pakita o ebidensya, nga nagsugod yun na niadtong 33 AD dito pag yun sa Jerusalem, adili na tinuod bisan pagdalas name tag. Nya, laing timaan, ako sa ning hisgutan gamay ha, ay hatam mo pa dayon atong yukbo.
Laing timaan, gawas ni atong nagsugod sa ni atong 33 AD, o kinsay ingnunta. Unsay gisaad ni Kristo mahitungod na ining iglesia nga iyang gitukod? Magpadayon ba ni o maguba? O, walain ng ilhanan. Kung nagpadayon, So, ingno na to nga, ang iglesia de ni Kristo na sa Biblia, wala na mawala sa ito pa nagpadayon. So, unsang iglesiahan nga magkapamatuod nga sukad masugti ni Kristo, nagpadayon hangtod karon, maunay tinuod. Na karon mo hatag sa tanin yung example sa pag-cross-examine. Inana man naskurti ng cross-examine ta, diba? Diba ang abogado mo cross-examine sa kana bang witness sa PICA side, i-cross-examine na iyang mga testimony niya, di ba? O rin na atong i-cross-examine pananglit ka ng Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Kanus ana nagsukod? Matay kay di mangyod ka pasara. 1914. O di ka pasara ni atong 33 AD nga usas ilhanan. Then isa pa. Kanang giingon di astimaan nga nagpadayon ng iglesia ang gitukod ni Kristo, wala maguba. Bisan tuod na ay mutalikod pero di mantanan kay gisaaran gunya nga dili maguba. Hinon sa tema nato sa pagka ligon sa simbahan ato ning hisgutan ang detalye ani, no? Kanang laing timaan sa matuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, giingon diha nga nagpadayon kay bisan ang ganghaan sa impierno di kuno magkabuntog. Nya sa tagna sa Daniel 2:44 mao gihapon dili maguba, dili malusno. Mo nay timaan. Unya kung atong tan-aon ang panudlo sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo ni Igsoon Felix Manalo, wala man sila manudlo nga nagpadayon tong Iglesia ni Kristo nga naa sa Biblia. Mingon man sila nga naganap ang tibuok nga pagtalikod o total apostasy, parehas mga Mormons gatudlo po sila ana. Nga ang iglesia kuno ni Kristus Biblia wala kapadayon kay nanudlo naman kuno og di na mao binalitad sa to panawala. Unya mao ba nay pagtulunan sa iglesia ni Kristo diri sa Biblia dili oy wala gitay mabasa nga nanudlo ang mga apostol nga maganap ang tibuok nga pagtalikod na koy pasugo magasin ana ebidensya. Wala gyud ko kabasa sa Biblia nga ang mga apostol nagingon nga maganap sa umaabot nga panahon ang tibuok nga pagtalikod sa iglesia. Mao nang mawala mao na ang kinahanglan na ilaing messenger na pod. Wala na. Pero moadto kas pasugo mabasa na. O nang dili gay ta, mo nang ako mong kamong mga igsuon na mo iglesia ni Kristo nga miyembro nila. I-cross examine na sa inyong mga ministro. Tun-in ang Biblia din, tun-in ang pasugo pod, itandi ang pasugo og kanang Biblia. Kay mo ni akong gihimo. Kita magsalig lang sa mga ministro kay watak hebalog unsa ilang gitapig-tapig diha. Dinhi sa atong tuluman noon, dili na to itapig-tapig. Tanan yun atong hisgutan. Kay kung tapigan na tong ubang mga kamatuuran nga mahikawa na hinuunta nila sa tibuo kamatuuran, agoy mo na hinungdan na gabahin-bahinta. Kaya kini atong tuluman nun God, pag-ugmad sa panaghiusa ni. Kaya kining mag-ugmad sa panaghiusa, dili nilalim. Kinaagay mo sakitaan, naagay mo kontra ana, naagay te oposisyon. Ako di ay mga igsuon, no? Ako pislabing magumpagkataho, di ko gusto na ay mo kontra na ko, makikaway na ko, pero di na ko malikayan. Kaya nanalipod man ko sa usaka pagtuo God, no? Niya, katong dili mo tuo aning pagtuuha, masayod yung ko nga, mo kontra gyud sila nato, mo oppose. Pero sige lang, no? Kay ang akong pagpalig-on ana, bisan ang atong Ginoo na amo puy nagkontra niya, no? Gani iyang mga kadugo daghang wa mutuo niya, di ba? O na nga di na nato na ikatingala, no? Ang ato nga mo padayon ta ni, mo na nga atong tun-an gyud og ayaw ang atong pagtuo og tagaan atong katinawan ang dapat tagaan og katinawan. Madawaton Manila o dili, kinahanglan ato gining buhaton. Nya, kung ato nang tukion ang mahitungod sa pagkaligon nga pundok sa gitukod ni Kristo, at tangi po na kay ato po nang hisgutan dire kay ato tungkutloon pong mga tekstus Biblia nga gigamit nila nga na ako na'y total apostasy. Pero ako mong ingnundaan kana mga bersikulo nga ilang gigamit out of context. Kung ang giingon sa teksto na ay matalikod,
Oh. Dayon katong iglesia sa Epeso po, dilam gyud ang kutloon ya sa Acts of the Apostles nga sudlog mga lubo. Oh. Oh, dayon moingon din sila kay gisulod mag mga lubo munang nahurot tong mga tinuod nga sakop sa iglesia nga wala kay gisulod mag mga lubo, so ang ipadayon dili na tinuod. Munang moingon sila nga naganap gyud kuno ang tibuok nga pagtilikod. Na sa atong analysis pag-estudyo ana, dili na siya partial na siya nga truth nga anuman. Granting nga katong iglesia sa Epeso nahurot to sila ka kamatay, dayon wa na kapadayon. Dili biya kay iglesia sa Epeso ramay naabtan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Bahin lang, part lang. Katong iglesia sa Epeso, lokal lang to siya. Bahin lang to sa iglesia ni Kristong tinood. How about tong iglesia nga to as Roma? Oh, sa Korinto? Oh, naabay mabasa nga mahurot po to sila kamatay din wa na nakapadayon? Wala. Oh. Naay mabasa sa Biblia nga naay matalikod pero dili ang tibuok. Igsuon, gusto gina kong basahon ni in support ani akong giisgutan. Kining duha ka una upat ay no upat ka bersikulo diri sa libro nga giaso ni San Mateo, no. San Mateo 7 bersikulo 24 ngadto sa 27, no. Ako na lang ning i-appeal ay hatta mo padayon atong yukbo, no. Although klaro naman to pero kinigong ubos ninyo nga lagad. Dili ko mo kontento kung dili na ko ma-share ninyo sa katong ni ako mga nahibawan in defense sa pagtuong Katoliko, no? Kay bulo ko ang kasabot na mo ato. Nagali uban mo ingon ako sakto na beritas, kasabot na ko ana, lain na pong isyu. Engko salamat nga nakasabot ka pero kay bulo ko dili man mo parehas tanan. Na among gyud mga naminaw nato ron nga wa pagyug kasabot. Una nga ako mo hangion pasensya lang mo nga si Beritas dugay mo adto mobalhin og laing topic. Kay kamutanan puros mo gihigugman ako. Hmm. Oh, bahala na ka. Pagtuon lang po magpasinsya po. Kanang ubang nakasabot na. Ato pong higugmaon, katong wala pag yung kasabot, no? Muna nga, kana bitong sa eskwilahan bitaw, ang teacher, inik-explain niya kasa, katong mga bright kasabot na yun, pero katong uban di pa. Nang pag-ingos teacher o pangutana, niya katong uban rabang wa kasabot, di rabang mangutana kay maulaw. Muna nga, ikaw na lang automatic din maestra nga kung mahimo nimo isublian ng imong explanation kay napagyuwa kasabot ana, no? Kay kung tanan gud kasabot dayon eh kadi daghang na balik na untas Katoliko, no? Nya daghan pa man gyung nagsupak-supak sa to padaghang pagyung wa kasabot, no? Oh, kini mga igsoon pasumbingay ni kay ang kini atong ginuogod manudlo. Kung dili straight to the point, pasumbingay, di ba? Hmm. May programa din ng Estasyon Minaw sa pumabuntag din, no? Ikan Lunes, taman sa Biyernes ba na? Oh, straight to the point, no? Sa itong mga amigo din sa Estasyon, no? Na kunang na santo pus kong una-una. Dayon, kini, dili ni siya straight to the point. Ah, hinoon, pwede po ni mong ingno na straight to the point, pero pinaagig sambingay. Oh. Unsa maning sambingay din hinga gusto na kong i-share ninyo. Oh, kinilig-on ka ining prueba, pagguba, oh, pag-distract, o pag-discredit, oh, o pag, kanabang pagpabarog sa atong pagtuong Katoliko nga wala gyoy nahitabong total apostasy o tibuok na pagtalikod. Kay mo mong gunay pagtulunan sa Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo o ganang sa mga Mormons. Kay wa mong good po sila laing choice. Kay kung muingon sila nga walay wala mahitabo ang tibuok nga pagtalikod o total apostasy, unsaon nila pagpabarog nga kadtong Iglesia ni Kristo nga milutaw ni atong 1914 tinuod to. O kanang mga Mormons po, unsaon nila pagpabarog nga kadtong gisugda ni
ni Joseph Smith ni atong sa tong kanus ang nagsugod ng Mormons 1830 o unsa to, correct me if I'm wrong. Unsaon nila pagpabarog nga tinuod na ilang pundo kung wala kung walay nahitabong tibuok nga pagtalikod. Mahimong katuhuan ra sila kung tinuod nga doon na yun nahitabong total apostasy kay unsa may ipabarog o i-restore kung wala maguba. Oh. So kinahanglan ila sang ipabarog pamatud-an nga kadtong iglesia ni Kristus Biblia nawala gito. Mao na nga kinahanglan mo barog to pag-usab, moabot ang panahon mao na 1914, may mangi kana sila mo kuan ana, mo babal mo balay-balay ana. Di ba? Oh, minaw ko atong debate sa kuan na iglesia ni Kristo og Katoliko pod prehas nako gisay-size ministro ng pagka sinugo ni Felix Manalo kuno giunsa paglutaw diri sa 1914 may kay mo balay-balay pod pero ini cross examine matay labi nagmayo kay mo cross examine ang CFD na mabunggo gyud no. Oh, pero dinhi no kini kung kining teksto nga akong basahon ron unsaong kay nila pag kuan unsaong kay nila pagpabarog yan ang total apostasy kay in the first place di pa na ako nibasahon ng mga igsuon hunahuna arago ninyo ang iglesia nga gitukod ni Kristo na talikod o tibuok na talikod dayon kining mga iglesia ron ni sama aning kang Felix Manalo o kining sa Mormons o uban pa nga mga tinuhuan nga nanudlo o total apostasy. Oh. Unsao nila pag-ingon nga tinuod ng ila kung wala gay total apostasy. Ano mga igsuon? Unya, kung atong itande, pananglit, ang kang Kristo tinuod nga nawala gito. Oh. Niya, ang gisugdan ni Felix Manalo o kining gisugdan ni sa Mormons ni Joseph Smith o uban pang mga tinuhuan sa maaning Adventist nga gisugdan ni Ellen White ni atong 1844 o usapan ni kining daghang mga pundok ron nga awahira nga nangatukod unsaon pagpabarog nga tinuod ng ila kung wala maguba kung sakto ang Katoliko nga ang kang Kristo wa gyud maguba. Diba mo man na inconsistent man dahin sila. So kinahanglan ilang pamatud-an nga naguba gyud. Na karon, granting nga naguba. Mahitabo na Hinoon na nalupig na Hinoon si Kristo. Kaya nga naman, naguba tong iyang gisugdan niya tong 33 AD. Nawala. Dayon, kining gitukod ni Felix o kining gitukod ni Ellen White o gitukod ni Joseph Smith. Wala, mawala. Kay gapadayan pa manggihapon ang tudron. Di murag na lupig ni Hinoon si Kristo. Kaya ang kang Kristo nawala, dahil kineng mga tukod-tukod rog mga tao, ligon mas ligon, kiwa man mawala. Oh, mga itong mga iksong iglesia ni Kristo, mag-centennial sila karong July 27. Gahapon gali, gipangutanan ako itong ilang membro nga ni appeal dito sa among dialog. Kay iyag yung gihugtan nga iglesia ni Kristo, lagi mo'y tinuod, kaya na diha mabasa ng name tag sa Biblia. E ako siyang giingon nga, sige Brad, atong duwato na, no? Oh. Akong i-cross-examine pananglit, no? Kaya naingon mangun siya nga, ang tinuod nga iglesia, kinahanglan ka ng mga gibuhat, ng mga gitudlo, na agos Biblia mabasa. Oh. E ako siyang i-cross-examine kung tinuod ba iyang giistorya nga, tanang gihimo sa mga iglesia ni Kristo na as Biblia, o oh, tanang ilang mga practices, oh, gibansay na abas Biblia, daghan ra ba kong nahibaw-an nga wala sa Biblia o usa lang akong gihata gi-cross exam niya gahapon giingnan ako siya. Kanang iglesia ni Kristus Biblia nagsaulog ba na sila July 27 nga anniversary? Oh. Ah, lahi mo yang gitubag kay murag wala gi sa mo sentro sa kong pangutana. Of course, katungdanan po to niya, no? Kaya wala man gyud pud nagsaulog og July 27 anniversary ng Iglesia ni Kristus Biblia. Kaya unsa man ilang ila pong saulogon nga anniversary nga wala pa man pud to nahitabo tong July 27 1914 sa ilang panahon. So nganong saulogon man po na nila, di ba? Oh, so di gisla magsaulog ana. So kung wala na
Yung pangutana, karon ang mga iglesia ni Kristo ron nga nagpatuo nga tinuod, nagsaulog man sila. Sa ato pa, naada sila gibuhat, nga wala gibuhat sa iglesia ni Kristo, das Biblia. Ito pa, dili di tanan, mabasa kyo sa Biblia, kanang ilang gibuhat. Sis pagkadaghan kayong gibuhat, laron wala gihimo sa iglesia ni Kristo, das Biblia. Kana din, magwali sila radyo o telebisyon. Diyan ka ng ilang sign gali nila, kanang timaan nila nga three kinds of color, mura mo na green, white, yellow ba na, o pula. Oh. Yung mga isak sa debate gali ito si Bo, nga nahitabo, bagulang, na sila yung mga sign po, di ba? Oh. Diyan na ilang mga ministro, mag-Amerikana, kung sa pwede, wala man ta mo daot anak, kay maayman po na, art mo po. Pero wala na sa Biblia. Oh. Kaya wala pa man nag-Amerikana itong mga apostol sa una, wala pa man nag-Amerikana. Eh, wa pa po'y radyo, wa pa po'y telebisyon, wa pa po'y video camera, no? Wa man na ito na sa waya, kaya naaman po taana. Pero wala na sa Biblia. So, dili tinood po, kanang giingon nila nga, tanan nilang gibuhat na sa Biblia. Kaya, ano nga ko guning isulti mga isuon? Kay muramang good, basaylo ako. Pero kinahanglan isulti na ako ni, kaya gisulti man po na sa Biblia. Nga magbantay taan ng sakit-sakit yun, pero for the sake of information ako na insulti, nag-iskot ang Ginoo direk mga hipokrito. Hmm? Hipokrits, unsa man ay kinaiyan ng hipokrits, kana bang kusog kaya manaway, mga atake din, kana ang ilang atake, maigo rapun sila. Okay, Katoliko, ilang yung siging sa wayon nga, wala na sa Biblia, pangurus, wala na sa Biblia, litra po litra, pero kana biyang pangurus. Dili ba na contradiction sa mga tudling dres Biblia. Wala na yung mabasa litra por litra nga ang mga unang Kristiyanos, mga apostol ng uros. Pero sa apostolic tradition, klaro kay na. Itong mga kamatuoran nga gihimo sa mga Kristiyanos nga wa na masulat litra por litra, na anas tradisyon, apostolic tradisyon. Yeah, dili sila manguros kay wa man kuno sa Biblia litra por litra. Sa ato pa, dili sila manguros, ilang sawayon atong pangurus, gali si Pacquiao po, na biktima po, wa mo nang di na manguros Pacquiao. Kay litra por litra lagi, litra por litra. But pasabot, tanang buhato na ang kis Biblia, pero tinood bagyog na. Tanang nilang gibuhat na sa Biblia. Kanang iglesia ni Kristo, pagka dato na rabaan na ron, kabalo mo siya nagkapadato sa iglesia ni Kristo. Ila bagod kaugalingong Biblia. Murag wa man gaya na sila kaugalingong hubad sa Biblia. Na ilang mga Biblia ang gigamit-gamit sa mga debate gikan sa mga Katoliko o gikan po sa Protestante oban kay ang mga Protestante naghubad man pod tamaan ng King James. Ayon kung mogamit po sila New World Translation kana tagiyaan na nga translation saksi niyo ba? Oh, pero ang general yun, original nga Biblia gikan yun sa Katoliko. Ila lang gihubad-hubad. Sa laktod, daghang nga dato ron nga mga religion gamit-gamit ang Biblia nga gikan sa Katoliko na amang gay titul manon di lang nako hinganlan na gay pud diri sa radyo mo ana dinto siya o reverend man to mingon dig sumala sa Biblia ang Katoliko oh kini sakit-sakit ni no pero ano ako ning gituyo kay naapos Biblia good gisgutan ni Kristo na mga hipokrito unsa may kinaiyan ni mga hipokrito saway-saway pero saway sa lawayon pud ano man Katoliko gali basta di mabasa ila ding sawayon. Purgatorio, di mabasa litra po litra sulus Biblia. Pangurus, di mabasa litra po litra sulus Biblia. Karon, kung kita ko na yung mangutana po nila, tanan ba nilang gibuhat na as Biblia? Biyato ko nung tagsa-tagsaon, kato kong giingon ninyo. Oh, ang Iglesia ni Kristus Biblia, wala biya pasugo magasin. Walay mga libro, kanang saksi niyo ba gali, pagkadaghang libro, naabagay kusbalay. Walay pasugo ato po ka sa Adventist pagka naay libro na ang gipadad-an ko sa kong kauban nga si Ipding na Smulabi, si Earl Sanchez gikan sa Adventist. Padad-an ko libro nga gikan sa Adventist kay ako kunong tun-an parang kitagong mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko gatuon man po ta di man ta bias tun-an po nato na mga libro sa ubang religion. Nya karon pangutana ang Iglesia ni Kristo ba na sa Biblia naay mga librong daghan? Wala oy. Sa ato padaghan sila pong gihimo ron nga wala gihimo sa mga apostolis o unang iglesia ni Kristo. Diri sa Biblia.
Nya Katolik ko galeg naagali mga bagong kaplag o kana mga development of understanding sa teolohiya unang na ikatikisim na apay unsa pa na diha mga fundamentals of Catholic dogma sa wayo na nila kay nga namo tuo man kuno ta ana nga Biblia ra man kuno may tuhuan. Ilang sa wayo na atong libro na ako'y nahinabi diha sa Facebook usa ka Adventist po di lang na ako hinganlan siya nga kamo mga Katolik ko kadaot ninyo tuo pa mo katikisim. Niya kamo nga nung tuo mo anang libro ni Ellen White nga wa man sa Biblia. Na noon, gikutlo noon itong mga bersikulo, pero dili tanang gisulti diya sa libro na adit as Biblia. Kaya kung ang Biblia, igo palang unta tupa ta, para nila, di naunta sila maghimo pag libro. Kita may mga apostol diya ba naghimo og daghang libro? Gawa sa kining mga nasulat nila diri sa Biblia? Muna, no? Mga sakit-sakit ni kahipokrito ba? No? Katoliko gani na ay himoon, wala sa Biblia, sa wayon dayon kay wala sa Biblia, dili tuhuan. Pero sila, pagkadaghan pong gibuhat nila nga wala sa Biblia, o niya di sila gusto sa wayon. Wala mga magsaway, anak. Nagsaway baguta nga ang mga iglesia ni Kristo, ang ministro, magsuot og Amerikana. Wala mga magsaway, anak. Mga sangyaw po diri sa radyo, sangyaw po diri sa TV. Oh, nya dato kayo na mga nagapadato ra ba nila? Biblia ra bang Katoliko? Oh, di ba kanang grupo ni Kuan ni unsa ni Pastor Kibuloy, no? Ato man silang gitahod sila pagkadatuo ana nga tinuhuan, nya unsa may gigamit nila, unsa may puhunan, Biblia ang Katoliko. Nya ilang atakihon Katoliko kay di ko no tinuod. Now, kamo, pag-unahon na ako ng maugayong mga igsuon, sige nilag sa wayon ang simbahan, nga mo'y gigikanan aning Biblia, nga mo'y puhuna nila. Okay, basahon na ako ng Mateo 7:24 ngadto sa 27. Ang atong tirada ani ron pagguba o pagdispel anang total apostasy, no? Gitudlo sa mga iglesia ni Kristo og kining Mormons. Nalimot lang ko na apay laing religion nga nanudlo pug total apostasy. Pero kana lang sa akong specific ang iglesia ni Kristo og kining sa Mormons. By the way, katong mahitungod sa yukbo, murag sunod na lang siguro Domingo na to ipadayo, no? Kaya importante sa nga issue. Then, ako sa puding hisgutan gamay na itong debate sa Cebu. Anong ko kita? Pero ang ako lang mga nahibawan, akong ishare po ninyo, human sa pagbasa o paghatag o emphasis na ining versikulo karon nga atong basahon. Mateo Kapitulo 7, versikulo 24, ngantos 27. Ang uluhan ni ini, ang duha ka tao nga nagbuhat og balay. Importante kay ini. Ano man kay ang iglesia gud gitawag manig balay na sa 1 Timoteo 3:15. O mo na nga atong basahon ni. Unsa man kalig-o ng balay o iglesia nga gitukod ibabaw sa bato. Kay katong pagtukod gud ni Kristo sa iglesia, gitukod man ibabaw sa bato. Ug unsa man na siya kalig-on? Maguba ba na? Okay, kung maguba na sa ato pa, sakto tong giingon sa Iglesia ni Kristo o sa mga Mormons nga nahitabo yun ang total apostasy, tibuok nga pagtalikod sa Iglesia. Nakaroon, ato ko nung i-cross-examine na base ani mga tekstos Biblia, unsa kalig-on ang gitukod nga balay ibabaw sa bato. Ano yan, basahon na to. Kung maguba ba, no? Kung maguba ba? Kaya kung maguba, asakto sila. Ako magmuhawa ako sa Katoliko. Kung matinuod na, pagtulunan na, dili day na, ligon ng balay nga tukuron, ibabaw sa bato, mawala day na. Inig na yung mga pagsulay. Basahon ko, giingon diri. Oh, Mateo 7:24 ngadto sa 27. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman ni ini mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato.
sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili motuman ni ini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, natumba kini ug nagunob. Unsa man ang balay nga gitukod ibabaw sa bato ug ang balay nga gitukod ibabaw sa balas o diha sa balas, no, ang wala maguba ang balay nga gitukod ibabaw sa bato. Unya ang balay o iglesia ang gitukod ni Kristo, gitukod ba diha sa balas? Kaya aron mawala, aron dili ligon. Wala oy, ituko di ba boss bato asa mabasa Mateo 16:18-19 katong giingnan ni Kristo si Pedro, Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Nagang kanang iglesia gitawag nagbalay na sa 1 Timoteo 3:15. Bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog na ini. Pagkalig-on, ana, labi na kung ato ng ikunik, iparalel sa Daniel 2:44, nga ang Diyos sa langit magtukod o sa kagingharian nga dili malumpag. Ya, matod pa sa mga katoliko nga scholar aning Biblia, mayingon nga, wa may laing katumanan, ana, ang iglesia man nga gitukod ni Kristo. Ito pa, lig-on. Dili maguba. Nga, bisan pagkusukusuhon ko nun ng balaya o iglesia, ha, hampak ko ng mga balon, sa man yung mga hampak sa iglesia, na mga pagsulay, kanang daghang mo atake niya, nga musulay niya guba, kanang mga ubang tinuhuan. Ito mga, ito yung mga igsuon na itong Muslim sa una, buot po, mugubaan niya itong simbahan. Niya, naguba ba? Wala. Daghang kaing buot, mugubaan yung iglesiahan, yung balaya, pero nagbarog gihapon, di ba? Ang pinaka grabe gyud matud pa ni Bishop katong nasa Cebu, nalimot ko Bishop Rosales ba to o si Kwan, ingon niya nga katong among convention sa una si Ipdin, ingon siya nga ang pinaka grabe kunong kaaway sa simbahan dili na sa gawas, naa sa sulod, no, ang unsa man kanay mga kaaway kuno ang simbahan nga naa sulod, kana mga sakop kuno o ikaw karon katulik ko ka dayon ang imong mga binuhatan maot, kaaway ko nung kasimbahan. Kaya giisip ko nung na nga murag taya, mga anay, no? Kaya na ako nung mga katoliko nga dili magtinuod silang pagtuo, sama rang giguba nila ang simbahan, hinahinay, pero naguba bang simbahan katoliko? Wala, oy. Nga ligon ramang gihapon, pagkadaghang katolikong badlungon, muna sila yung mga anay sulod sa iglesia, nga buot, muguba indirectly sa simbahan, pero naguba ba ang simbahan? O mangali na i-atake katong mga Adventist nga sige na kog ka debate di sa Facebook. Iya jud kung sige kuan kulatahon anang mga abuso sa Katoliko. Tinuod na wa man kumo balibad ana kay daghan man yung Katoliko nga pabadlong, pero kumusta, naguba ba ang Katoliko? Kanang ilang giatake na to, di man ta mo supak ana nga mo na yung mga usa sa mga kontras Katoliko nga pinakabanggitan, no? Mga katolikong badlungon, no? Kinalas kongres lang, mga senador pag nag-kongresman, magsupak-supak sa pagtuong katoliko. What pa sabot, supak-supak mo nila ang pagtuong katoliko. Sama rin nitabang sila guba sa kaugalingon nilang tinuhuan. Di lang kung mag-isgutog mga ngalan kay balumog kinsan ng mga senadora, kinsan ng mga kongresmana. No? Katupang issue pa sa RH bill pa gani, no? Di ako, paano ko igong panahon, mga egsoon. Mga igsuon, napikin na gina itong panahon. Katong mahitungod sa yukbo, no, o simba, ato itong ipadayon sunod Domingo pohon, no.
Atong isgutan gamay katong nahitabong debate sa Cebu Bag-Ulang between sa atong mga eksuong Iglesia ni Cristo o sa atong grupo no sa Catholic Faith Defenders. Grand debate to, no? Nga duha to ka tema. Unang tema, pamatud-an sa Catholic Faith Defender nga si Apostol Pedro mao ang unang Santo Papa sa gitukod ni Cristo nga Iglesia. Ang affirmative side, siyempre Katoliko, ug ang mibarog ang atong presidente si Professor Ramon Gitamundok. Dayon ang negative side sa Iglesia ni Cristo si Brother Ramil Parbah, no? Dayon sa kuan pod sa ikaduhang topic, pamatud-an pod sa Iglesia ni Cristo nga si Igsoong Felix Manalo ang huling sugo, last messenger. Affirmative side, no? Si Jose Ventilacion, international debater ni sa Iglesia ni Cristo, no? Jose Ventilacion Tagalog ang ilang debate, no? Kaya di man kabalo o kaayog binisaya si Jose Ventilacion kay Tagalog man siya, no? Pero kabaw po mag-Ingles, international debater, good. So Tagalog, ang tema, pamatud-an nila nga si Felix Manalo Sugo, then ang negative side, sa side po nato sa grupo Catholic Faith Defenders. Ang mibarog si Brother Alvin Gitamundok, magsuon na sila, no? Puros magsuon. Ang magsuon ng atong debater, si Professor Ramon Gitamundok o si Alvin, ang may kuan. Di lang kong mag-iskot, kaya po kita sa video mga igsuon. Ato raw niya nang ma-hatag ninyo ang link kung maka-upload na ang CFD Dipulog sa maong debate, no? Ato pong basalamatan, no, ang mga Iglesia ni Cristo nga sa ila pong gihimo nga maayo, no? Okay, isang lituan naman tayo kung panahon, no, mga tinahon nga tigpaminaw. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, kining inyong alagad nga si Veritas mo bilin og mensahe. Mga igsuon kong Katoliko, tinuod ba mong mga sakop sa atong simbahan nga Katoliko? Kung tinuod mong sakop sa atong simbahan Katoliko, nagahimo ba ta sa atong mga tahas isip Katoliko nga Kristohanon? Kung kita nagahimo og mga daotan, ato bang baangkon nga kita tinuod nga Katoliko? Ako nang pangutana kaninyo, ug dili lang kay kaninyo kanakusap. Mga tinahod nga tigpaminaw, sa ako nang gingon, kininalamang inyong upos nga lagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong mga amigo sa Picas Lawak, Danny Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Platchomo Nationwide.